Karong Dominguha, atong gitapos ang atong kasaulugan sa Kwaresma nga mao ang pagpangandam, kay kita misulod naman sa mga balaang adlaw, ang balaang adlaw sa Semana Santa, diin himuon sa atong Ginoo ang dalan sa pag-antos, kamatayon, apan usab kini magdala sa iyang pagkabanhaw. O kining kasaulugan sa Semana Santa atong gisugdan pinaagi sa pagbindisyon sa lukay o pagbasa sa relato sa pasyon. Ambot ka kung nanay na maligyag lukay nga nasgawas, pero kung ugaling duna na kamoy dala ato kining panalanginan, inig tapos nining atong santos nga misa. Sa karaang liturhiya sa simbahan before Vatican II sa 1960s, ang mga pagbasa sa pasyon human gayud niini sugaton kini sa dakong kahilom. Walay pamalandong or homily nga himuon sa karaan nga liturhiya before the 1960s. Nganuman, kay sa adlaw sama karon ang pinakalanog nga tubag sa pulong sa Ginoo nga gisangyaw sa atong liturhiya nga atong nadungog ang pag-antos ug kamatayon ni Jesus. Ang lanog nga tubag niini mauman ang kahilom o dakong kahilom, kay ang mga panghitabo sa pasyon sa atong Ginoo makaduslak gayod sa atong kasing-kasing. Unsa kadako sa pag-antos sa atong Ginoo para nato. Ang mga pulong sa atong ebanghelyo karon mao kini nga siya namatay tungod og alang kanato. He died for us. Daw mao kini ang mag-summarize sa atong taas-taas nga ebanghelyo. Gani, short form ang atong gigamit karong gutlua sa maong misa. Pero duna pagyud kini long form, no? Ug ang mag-summarize niini mao ang mga pulong siya namatay tungod og alang kanato. Mao kini ang atong saulugon karon sa Semana Santa. Siya namatay alang kanako, alang kanimo, alang kanatong tanan. He died for us. Siguro, makadaghan na tang higayon nga nakadungog sa maong mga pulong. Pero ang ato untang mga kasaulugan karon makatuhop, makaduslak sa kasing-kasing tungod sa atong gisaulog ang kamatayon sa atong Ginoo. Dunay sugilanon sa duha ka managsuon nga nagpuyo sa maurang apartment. Ang magulang usa ka igsuon nga honest, hardworking, God-fearing. Unya ang iyang manghod is the exact opposite. Dishonest, no? Kanunay magpakita sa iyang mga dautan nga buhat, magdalag pusil, mga drugas ug uban pa. Daghang mga kagabihion nga ang manghod muuli sa ilang apartment nga hubog, daghan og mga gidala na cash, ug ang iyang magulang kanunay gyung mohangyo niya nga mag-usab na sa iyang kinabuhi ug magpuyo na sa disente nga kinabuhi. Pero ang manghod dili gayud maminaw ni ining maymay sa iyang magulang. Usa ka gabi ini ana, ang manghod mi uli sa ilang panimalay nga ang iyang pusil nag-asopa ug ang iyang sapot napuno sa dugo. Miingon siya, nakapatay ako ug usa ka tawo. Pipila lang ka minuto diha sa ilang balay niabot na ang mga pulis ug ang duha ka managsuon nasayod nga wala nagyoy iskapo
para sa iyang igsuon. Mihangyo pa ang iyang manghod. Wala na ko tuyua nga patyon siya. Mihangyo siya sa iyang magulang. Tabangi ko, kay dili ko ganahan mabalhog diha sa prisuhan. Dili siya buot mamatay. Karon ang mga kapulisan padulong na musaka sa ilang apartment, nagsugod nagpanuktok. Ang magulang nga igsuon duna siya'y idea. Iyang giingnan ang iyang igsuon, mag-ilista og sapot. Ako'y sulob ni anang imong madugoon nga sapot og biste, ikaw sulob sa akong gisulob karon. Pagsulod sa kapulisan, gidakop ang igsuon nga magulang. Gidala siya sa hukmanan o gipadangatan sa silot sa kamatayon. Siya namatay apan ang iyang igsuon nabuhi, kay siya nagpakamatay man alang sa iyang igsuon. Mga igsuon, kung maminaw ta ni ining maong sugilanon, usa kini kasugilanon nga naghisgot og krimen og kamatayon. Basically, usa ka sugilanon sa tinuoray nga gugma. Ang magulang mao si Kristo, ang manghod kita tanan. Kita maoy angayan nga mamatay tungod sa atong mga daotang binuhatan. Apan gisulob ni Kristo ang madugoon nga sapot aron siya maoy mamatay puli kanato. Ug kini gayud maoy pulong nga giingon sa balaang kasulatan. No greater love than this, than to lay down one's life for the sake of the beloved. Kita maoy hiligugma ni Kristo nga siya nagpakamatay alang kanato. Unsa kaha ang tubag sa manghod ni ining gugma nga gipakita sa iyang magulang nganha niya? Unsa kaha ang gipaabot nga tubag ni ini? Siguro ta nga siya mapasalamaton. The response of the younger brother should be gratitude. Ug ang iyang pagkamapasalamaton tungod sa pagkamanggihatagon sa iyang magulang nga maoy miula sa iyang kinabuhi in place of him, maoy makapadasig niya nga magbag-o sa iyang kinabuhi. Because he would be most ungrateful if he would continue living a life of sin and crime. Ang iyang pagkamapasalamaton maoy makapabag-o kaniya. Ang iyang pagkamapasalamaton maoy magahimo nga buhi sa iyang panghandumanan ang iyang igsuon nga magulang. No day should pass that he should not remember his brother who died for him. Ing-ani usab ang awhag alang sa tagsa-tagsa kanato. Si Kristo maoy magulang nga nagpakamatay kanato nga mga makasasala. Ug ang ato untang tubag sa iyang dakong gugma mao ang pagka-mapasalamaton. But our gratitude should be translated to this, nga ang atong kinabuhi sa atong pagkamapasalamaton mauuntay mutukmod kanato to hate sin, nga maoy hinungdan nga ang atong Ginoo namatay. Ang atong pagkamapasalamaton mauuntay makapatukmod nato to leave behind our wicked life, our wicked ways of thinking and doing, sama sa manghod. Ug mauunta kini makapadasig nato nga atong puy-an ang usa ka kinabuhi subay sa kinabuhi sa magulang, nga mao ang atong Ginoong Hesus nga nagpakamatay tungod og alang kanato. Ang atong kaluwasan bugat
madugoon. Mauto nga ang pulong sa atong Ginoo, iya gayod nga nasinati diha sa atong salmo. Nganong gibiyaan mo ako. Ang atong kaluwasan, bugat, ug atong nadawat kining maong mga pulong, dili pinaagig bulawan, kita gitubos, kansang bili, mukunhod. Apan pinaagi sa dugo ni Kristo, kansang bili, walay sukod. Mga igsuon, musulod na kita sa mga adlaw sa Semana Santa. Ubananta ang atong Ginoo sa iyang dalan sa pag-antos, ug sa atong pag-uban kaniya, mauuntay makapatukmod, makadasig kanato sa pag-usab ug pahisubay sa atong kinabuhi diha sa iyang kinabuhi. Amen.